Usa sa nindot kayo nga kaning petition or petitions sa atong Lord's Prayer, kaning Our Father, kanig yung pasaylua kami sa among mga sala. Way usa nato dinhi nga way sala, no? Namoy sala, wa. Pareha lagi ta. Nya, di man ta kapasaylo sa atong sala, di sad kapasaylo kanang imong tupad, di sad na pwede mo pasaylo nimo. Aron gyud malimpyo ang imong kasing-kasing, nagkinahanglan gid ta sa magbubuhat sa atong kasing-kasing, magbubuhat sa atong kinabuhi, nga siya gyud mo limpyo nato. Pero unsaon man ta paglimpyo niya? Mao ni ang nindot kayo. Sa tanang petitions dinhi sa atong kaning Lord's Prayer, kaning amahanamo, kanira nga petition nga dunay kondisyon. Ingon dayon, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang tanan nga nakasala namo. So ang tanan pasabot ug duna tay usa ka tawo nga dili pasayloon, ang ato sang sala di sad pasayloon. So kung ang Ginoo maoray makalimpyo nato, ang Ginoo sad may desisyon nga ug iyatang gitudloan nga mag-agad pug ko ninyo kung gusto mong malimpyo. Pareha gud anang imong anak, magduwa diha anang lapok, magduwa anang mga bunbon kanang yuta. Unsa man na hugaw na limpyo. Pero nabi ay panahon nga inigkuha nimo sa imong anak aron dili magsigig lugid-lugid atong lapok, porting makahilak kay para niya enjoy kay siya sa lapok. No. Ako sa una kapila ko nabunalan anak katong gamay pa ko. Lami man jud kay lapok-lapok. May mangani ipamahi dinhing lapok kana mga linaw-linaw diyan tubig porting lubugan, porting nindotag yung iligid-ligid. Nya ang gatan-aw nga dako labi nang ginikanan masuko, pero ang tuwa dito porting enjoyan. Na malatusan. So ayaw pugsa. Mo na ang Ginoo lahi siya, di siya mamugos og di jud ka mobiya diha sa lapok. Sige lang, paglapok-lapok diha. Kay total do naman sa kuy butanganan sa mga lapokon. Di ba? Asa man niya ibutang ang mga lapokon kana mga makasasala nga di gyud mo biyag sala. Impierno. Ana. Nya ang katos ang gustong mobiya, katong malimpyo, gustong manglimpyo, nasa sa butanganan sa mga limpyo. Ang langit. Mo na ang Ginoo ing siya, okay ra jud kayo. Og di mo mag-usab, og di mo pasaylo, naa may impierno. Di man sad mo didto gyud maghuot. Kuan ko na ang iyang gipreparar sa impierno, pila gud na ka dako tingali kay ginagyod nga kanang swimming pool, kay gitawag mag pool of fire. Sa ato pa magsigit ag langoy-langoy dito. Langoy-langoy ta dito kayo. Nakaron unsay gikondisyon, kinahanglan tang mopasaylo sa nakasala nato. Dili baya sayon kanang maong kondisyon. Nilingi ako na imong tupad. Iyong tupad ba? Lingi ing na nipasaylo jud kas tanang tao karon. Ing na nipasaylo jud kas tanan. Labi na gitong nakautang nimo nga wa gyud bayad-bayad ni pasaylo kas utang. No? Kanang kabit sa imong bana nga sige lagyapon silang kita-kita karon ni pasaylo kana. Kanang hinungdan nganong ang imong anak gakugos nagbata kay gitukhang o nya wa ra ba gibiyaan ra ba paghuman mo pasaylo kana. Kanang imong anak nga nagsigig pangawat sa inyo kay siging suyop mo pasaylo kana. Kanang imong igsuon nga giilog ang imong kabahinanan, nya ikaw pagigilisod-lisod hapit nakaway agianan kay gikural pag yung imong agianan tungod siyang kalagot nimo, mo pasaylo kana. Uy. Kana, congratulations. Limpyo gyud ka.
Mo nagipakita sa atong unang pagbasa nga lisod-lisod gyud ining pagpasaylo. Nga naman, si Hunas ba? Propeta Hunas. 14 yang laguta nganong wa lahusag patay sa Ginoo ang Ninibe. Talagsaon sa ning propeta ha? Galagot siya sa taga Ninibe, nya gipasangyaw siya sa Ginoo ngadto sa Ninibe, pasultihan sila nga 24 days na lang patyon mong tanan sa Ginoo. Pag humanyag sangyaw sa kaadlaw, nagbag-o man ang mga tao. Sigon sa itong gibasag hapon, uy, wa gilaho sa Ginoo pagpatay ang Ninibe. Porting lagutang Hunas, daan pagyug ko. Daan pagyug ko. Di gyud nimo ilahos. Pero ngano mang si Hunas, propeta Hunas, suko man kay siya sa taga Ninibe. Kibaw mo? Wa mo kibaw? Parihata. Ang buot nga nung nasuko ni siya. Sa ako lang gamayng pangagpas sa kaning mga atong aning history sa church ba. Kaning Ninibe, capital city ni siya sa nasod sa Assyria. Kining Assyria, mauni ang magsigig atake sa mga Israelita. Nya daghan kay nila ang nangapukan. Murag ang Jerusalem na lang, ang Huda na lang may wa mapildi nila. Pero ang tanang mga nasod sa Israel, 12 ni sila kanasod, hurot-hurot yung kapildi sa taga-Assyria niya, mga bangis magay na sila. Usahay, panita nilang buhi ang ilang kontra. Ang mga babae, ripo nila. Mga bata, pamatyon, panglungguas, liog. Ingon ba, bangis ba? Nga sila sa dito mismo, grabe kayong ilang sala. Sugal, inom, hubog-hubog, kanag yung tanan yun nga enjoy sa tao ba? Same sex, pinatyanay, corruption. Ni sa ato ilog-ilogan mga nila ang katong mga vessels nga ilang makuha gikas templo sa Jerusalem, katong daghan kaayong mga bulawan, ilan na ditong pahimuslan. Iapil-apil pas ilang hubog-hubog, inom-inom, gamiton kani pang chalis. Kanang grabe gid ang ilang pag-insultos Ginoo ba? Muna si propeta Hunas, Israelita gud siya. Propeta gud siya sa Israel. Di galagot gud siya atong mga tawhana. Na siya. Kamukha ko no, ingon ana. Maglagot ka dili. Pero sa una ba katong mga Hapon, nagisong ta dinis mga Hapon, nya ripon ang mga babae. Ang botwa ba kay nang rape aning nang nagsimba dinhi nga nakaabot atong gubat. To sa una. To nga matod pas akong uyuan nga naapil atong mga gipang-recruit nga mga veterano, human kunos mga 5 ka tuig nga nahusay na. Sus do na man day usa ka bukhapon dito dapit sa amo nga daot na kuno kaayo gatago dito sa katong iyang tunnel. Wa gid sila kabantay kay kakahuyan man ang luyos amo. Sus nakit-an man niya tong hapon. Daot na kuno kaayo. Sige kunog pangayog pasaylo. Isa-isas kamot kay nasakpan lagi niya. Iya jud kunong girakrakan kay nakahinomdom pa man siya iyang mga kauban nga gipusil sa mga Hapon. Ang kanigo kunong utok sa iyang kauban ni pisik kuno nga rin niya. Portig kuno niyang laguta. Nya pila ka buk iyang mga igagaw nga mga babae nga tag 15 years old, 20 years old, gilugo sa mga Hapon. Pero di tingin tumaong Hapuna. Pero siyang kalagot ba? Mo tingali ning gibati ni Hunas. Pero ang Ginoo lahi. Pag hinulsol gyud sa taga Ninibe, nagbasol sila, niila sila sa kagamhanan sa Ginoo sa Israel. Pag hinulsol nila, gipasaylos Ginoo. Ug iyang gitagaag example si Hunas kay galakaw mas Hunas sa desierto nya portimang inita siya patyan na lang ko sige mas Ginoo patyan lang ko patyan ako isog kay siya ba init man kayo gibutangan siya kahoy porting lipayang Hunas ay salamat taon na nitubo nga kahoy sa desierto nya bugnaw pa kayo ang kanang kahoy kay baga kay dahon dito siya pasilong lingaw na siya dito
Pagkaugma, padadaan bitag-od si Ginoo, gikaon ang kahoy, namatay, porti na sang inita, yaw-yaw na sa sunas. Nga ang gipatay ni mong kahoy, patya na lang ko, wa naman ko ikapaingnan. Ingon na yung Ginoo, nasuko ka, nagipatay na kong kahoy, nga di man gani ikay gatanom, di man gani ikay nagpatubo, wa man gani ikay mahimo atong kahoy, nga di ka maluoy anang Ninibe. Tinuod na yung mga sala, pila kabuk inusinting bata diha, sobras 1,000 ka mga bata ang inosente, ug ang ilang mga kahayupan nga mapahimuslan, wa sa nay mga sa nya akong patyon, di ka maluoy, nya naghinulsol pagid sila ilang sala. Pasabot sa Ginoo, pag maluluyon aron ka kaluy-an, pag mapasayloon aron ka pasayloon. Mauni ang kinaiyas Ginoo. Muna kining bag-o na tong retablo karon, kini bang bag-o na tong retablo? Nakabantay mo unsay pinakabag-o? Wa mo kabantay? Nawa gid sa una? Kanang siing sa akong gibutan da babaw. Ay basaha ko nun ninyo. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Maunay basic o ang maunay gibasihan sa atong patron si San Vicente Ferrer sa iyang tanang gibuhat, mao gid nay nagpailawom sa iyang kasing-kasing. Whatever you do, think not of yourself but of God. Whatever you do. Niyag magbutang kag tindahan, huna-huna ako, no? Unsay huna-huna sa Ginoo, pagbutang ni mong tindahan, ipaduol sa karsada o ipalayo? Kana, maghimo kag kural, imong isikit sa karsada o ipalayo? Huna-huna ako, no? Think not of yourself, but of God. Kana bang San Vicente Ferrer ba? Ayaw pagsigunahuna na imong kaugalingon. Di ba? Muna ka mo mga asawa, ay mo paghuna-huna sa inyong kaugalingon. Huna-huna unsay gustos Ginoo nga inyong buhaton ngadto sa inyong bana. Nga mga bana sa disan maghuna-huna silang kaugalingong gusto, huna-hunaon nila unsay gustos Ginoo nga ilang buhaton sa ilang asawa. Ano? Di ba nindot? Gusto des Ginoo nga imo nang buwagan nya din agi na nimo, di na jud ka makig-uli, mao din ay gustos Ginoo. Pangutan na sa siya di sa kumingon nga unsa diha. Pangutan na usa. Katong bitang pag-asay na ko sa prisuhan, sige ko gumbol, mura sa ko Jonas ba, hilak-hilak sa ko dito kay galagot ko kayo. Nganong gibutang ko sa prisuhan, way kulikta, baho pa kaayo, hugaw-hugawan pa ta, tatak-tatakan pa ta diri, lagyo pa kay kog lakawan, wa pa jud koy klarong allowance. Ana, kalayo ba ni? Kapoy ba ni? Kainit ba ni? Hasol ba ni? Yang anong gibutang ko dinhi? Anak ko. Pagdangtag mga naminaw ko sa Ginoo, nahigugmaa lang na. Mao sa na imong misyon dos pagkapari. Alipay na ko ato. Padayon. Ang kuan day, ang gusto des Ginoo nga maanad ko atong porting batia, lisod nga assignment para nako, nagalisod ko kay ibutang day ko dinhi San Vicente Ferrer. Dito. Nga mas lisod pas akong nasugatan dito. Kay pahimuon day ko og repair aning simbahan. Pabayron ko aning mga yuta nga ato rong pamayran, i-transfer pa ang mga titulo aning yuta padong sa Archdiocese nya pahimuon day ta adto nga ambot lang dinala nato na hisgutang uban. Mao dito, pero ang nakanindot kay taliwa aning lisod-lisod nga projects nato dinhi. Ang nakanindot kay naasad mo nga mga buutan kayo. Panagsara mo donate. Ayaw huna-hunaa ang imong kaugalingon. Huna-hunaa ang Ginoo. Kay ang Ginoo
mausay muhuna-huna nimo. Lahi ra ba ning Ginoo may muhuna-huna nato, buan tas daghan kay grasya nga di na gani nato mahakgom. Pero kita ra gyud maghuna-huna nato, muending ra gyud tang ma-stress, magdepresyon, wa gyud tay mahakgom, emptiness ang atong bation. Pero ang Ginoo nay muhuna-huna nato, siya mubuos grasya, pastilan magpunga-punga gud kag dawat sa grasya. No na siya, nindog na ta.